Ay, mangiher ko bi. Say mangihi, nabi di mangihi magdalagbag. Unsa man din na ade og mangihi ko magdala kog bag. Ay sus, ay natakay dong, mulaag na pud ka. Unsay mulaag? Uy, dili man gud ko mulaag. Mangihi ra man gud ko nagdala ra kog bag kay nakoy paliton dito sa tindahan. Ay natakay dong, kabalo na ko ano yung style. Og nakay makita ng chick sa dalan, imo na yung bagdukan. Unsay mo bagdok nga dili naman nimo tindog ning akong sunoy kay bago ra ba ko ning bagdok sa inyohan duha no. Sige adto na ko. No sa man taon ni bayahan nga mo labay magkagbulak. Ah, dili lagi ko gusto nga mulakaw ka, dili ra ka ba? Sus, ikaw isa din bayahan na permente na lamang ko ninyong pugngan dili man lang tanin niyo palagon. Alangan, kabalo man ko nga dali ra matintal na yung sunoy ug makakitag layang babae mo tindog dayon. Aw ayo kabalaka dili lagi na mo tindog ug mo tindog manggaling niya akong sunoy ako ra nang hapakon. Ah, bahala ka diya, bisag pa kun man nimo imong sunoy mo sukol gyapon na kay perti nang isuga. Ikaw ba grabe na pugni mo kasi lusa uy imo man nagyabo nang ato ang nilabhan. Unsa di problema nimo di ay? Dili ko gusto ka daw nga muhawa ka diri sa balay. Gusto na ko diri ra ka. Mula agragani ko no. Ayog laag ka dong. Ug mulaag ka, iuban pod ko. Still ano dili ka pwede nga mugawas gani no buntis ra baya ka no. Sige lang gud ka dong, basig mambain na pod ka dito sa gawas. Dili lagi ko mangbai kay buutan na baya ni ang ako ang sunoy. Ah, kanay mang sunoy mabutan og bilangkaran man gani naglayong babae. Mo man dayong ganing handusan. Ay sus eh. Aw kana manggod ikaw manggod kay grabe sobra ra jud ka si lusa wala sa lugar ba. Sa may problema nimo di ay ani na lang oh. Oh kani. Gusto kani. Wow! Naakay kwarta kay dong. Oh gani no para Ay, gani hilom na yung baba nimo oh. Tara oh. Wow! Oh, Thank you kay Kardong. Sige, Kardong, lakaw na dito. pwede na ko mulakaw. Oh. Mulag na ko. Oh, sige Kardong. Dili na ka magsilos. Dili na. Promise? Promise Kardong. Bisag na ako'y bagdukan diya sa gawa sa lain. Ayaw Kardong. Sa ako alang ka mabagdok Kardong. Ayaw lang sa lain. Oh, sige. Wala problema na. So, Laag mato lang na ko ha. Kardong ha. Wala agra ko. Sige Kardong. Ay kabala ka dili lagi ko mubagdok sa lain lagi sa imuhar ko mubagdok Sige unya. Kardong ha. Balik dayon ha. Unya-unyaan pa jud ko makauli gid. Basta dili lang ka mabagdok sa lain Kardong ha. Oh, Sa dili kuara lagi ko. jud ka ha. Sa imuhar lagi ko mubagdok dili na lagi ko mubagdok sa Sige, lain. ato na Kardong. Ato na ko. Oh. Sige, salamat kayo ha. Sige Kardong, salamat aning kwarta. Sige, wala na problema. Ay, sa tilan, ay kwarta, ramon day kulang sa inyo ha. Ay, sige, ato na ko. Sige Kardong, ayo dito Kardong ha. Sige, wala problema na. Uging ani man galing nga tagaan ko niya kwarta, bisan pag adlaw-adlaw siya mulaag. Pap, asa naman po ka? Ay, sus, na anak po ng isa diri aw. Narap ko palito dito sa tindahan. Usay paliton, basig naanap po kayo laing babae dito ah. Nah, grabe na sa inyo kasi lusa. Ay, parehas sa give mong bibi ba? At agi po ko yung privacy nga magagawas-gawas ko. Privacy. Nagminyo pa ka, og laglaw man dahil mo gusto. Porkit giminyo ang tamong duha, dili naman ko ninyo palaagon. Palaagas ang ko ninyo, total ako bitaw nagbuhi sa inyo ha. Namoy-boy ka, wala man ka namin namoy-boy sa imo nga katulong minimo magduka sa isa kadlaw. Still ano kabalo na kung sa'y tuyo nimo, no? Unsa man ito ni bayahan na daghanap pa nimo giuyaw di ay. Oh, nay kwarta oh. Oh, inyohan na oh. May akong allowance ni pagawas na ko, ato na ko. Hala, dagana ni mo kwarta oy. Apa asa man ka mo to? Mulag sa ko, total gihatagan na mitati ka kwarta. Testing mo ba mas? Kita ka ani? Pagkaon dyan ako nagpatoy mga ano yun. Unsa man in taon ka, gihatagan naman ti ka kwarta, gitugtan magani ko ni bibi mula. Na